Walay nagmanganak maigsoon. Kasi ang pagpanganak, nagmalipayon. Although malipayon siyang imugso, pero naabot niya ang dakong kasakit. Niabot niya ang dakong kaguulanan, dakong kasakitan siya kinabuhi. Apan human niya ang kasakitan, niligawas na kinabuhi, usa kakalipay o malimtan ang tanang kasakitan. See? Busan sa itong kaugalingon. Sa diha nga ito dawaton na dawat na ito si Kristo kung ang pulong o adunay na develop sa itong pagkatao, dagang kasakit ang atong magian. Mga tukso sa silingan, mga tukso na bisan unsang tao, mga pagsaway, mga pagbaybiyay, dagang ka madunggan na dili ang ngayon ibato dihan mo. Apan matuon ka because sa pangalan ni Kristo. See, hangtod na imong gidevelop, kanunay ang Dios nagigsulti sa imong espiritu. Kanunay nagighalubilo ang Dios sa imong espiritu o kanunay ka nang gi-encourage. Meaning atong isgutan, common nga encouragement. Kita nanan, but especially ikaw nga hinigugma sa Dios, magigsulti ang Dios nimo sa panahon nga ikaw ra. No? Babae man ug lalaki, ang Dios magigsulti nimo pinagi sa imong espiritu. Tungod ka ang imong espiritu, magigkontak sa Dios. O ang Dios model diha nimo. See? Unsay purpose? Aron imong madaog ang kahimtang sa kalibutan.